Mapuy ana sa mga miyembro sa tribong Mandayaman Saka ang gihatag nga housing unit sa National Housing Authority kon NHA. Usa ka gatos ka pamilya ang benepisyaryo sa pabalay nga gitukod sa barangay Pagsabangan, New Bataan, Davao de Oro. Gipondohan ang proyekto sa NHA og 20 milyones pesos ilahom sa Housing Assistance Program for Indigenous Cultural Communities kon ICCs Indigenous Peoples aron matukod ang 100 units nga pabalay. Perting lipaya sa mga benepisyaryo dihang gihimo ang turnover sa ceremonial key ngadto sa gobyerno nga gipangunahan ni NHA 11 OIC Regional Manager Engineer Sharifuddin Nami nga nagrepresenta kang NHA Manager Jobin Tai. Ana sa turnover ceremony si Davao de Oro Governor Raul Mabanglo gisiguro sa NHA nga magpadayon ang proyektong pabalay ug palig-unon pa ang susamang programa aron mapahimuslan sa mga miyembro sa tribo sa ubang lugar sa rehiyon. Ang proyekto nagsilbing mandato sa NHA nga maghatag og luwas, disente ug abot kayang pabalay alang sa katawan ilabi na sa mga miyembro sa tribo. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.